Usang naangol human masunog ang usa ka pension house sa may Don Gil Garcia St ning Dakbayan sa Sugbo. Siluan Merodina sa dugang ditan. Alas 8:30 ganihang buntag, nagpusot-pusot pagpangabot ang nagkadeya mga fire trucks ug fire volunteers sa may Don Gil Garcia Street sa Dakbayan sa Sugbo human madawat ang fire alarm. Sa ikaduhang andana sa pension house, gikatahong nagsugod ang kayo, partikular na sa room 209. Ang guest nga nag-okupar sa naasoing kwarto nga si Romeo Sanchez, way nahipos ni usa sa iyang mga butang tungod sa pagdali-dali nga makagawa sa pension house. Pagmata nako, ang electric fan murag nag-aso-aso na ba? Muto dagang ko sa silong, gikuan ako sila ako lang gitawag. Pagbalik na mo duha ni Ronel, nagkayo na. Muto kuha si Ronel og kanang tubig ba. Muto gipasirita ni Ronel, pagpasirit karon kay di na mo gimadagan, kusog na mga kayo. Apan ang usa sa mga guest nga nag-okupar usab sa ikaduhang andana ang nadangat sa tambalanan, human mahiagom ug samad sa ulo. Niambak na siya pag-abot na mo. Matod sa mga nakasaksi, tungod sa karatol sa guest, miagi kini sa balcony, dala ang iya mga bag. Kini ang pipila sa mga butang nga iya sa guest nga gingong nadisgrasya human kini matagak gikan sa ikaduhang andana ni anang maong pension house. Matod sa mga nakasaksi, misuway pa pagkatkat agi ni anang kanupi ang maong guest. Apan na slide kini, hinungdan nga naguna ang iyang ug naumbok ang iyang naong sa simento. Yan gawas tong duha ka lalaki. Among gignan nga ayaw diha gagi, ayaw diha diri kay anang naimagian. Nitikang man siya anang kuan kanang sa simento, pagtikang niya gihulog niya iyang bag pagkuan na nitagak siya. Nya katong iyang anak nagsagit kay nakita man niya nga naghapla na iyang papa diha na kuan sa simento. Ning ambak mo gapil. Kung manggani kay katong lalaki, itong iyang anak, ang iyang ulo na igo sa iyang malita nga nahulog og una. Ang naasoing guest daling gidala sa pribadong tambalanan ug nailhan nga si Wilfredo Bahi, 51 anyos. Ako lang gid-advisean ang nag-iya sa travel bay sila na mo take care atong ilang guest na nasamad. So far na sila sa emergency room. Gisuwayan sa Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa manager sa pension house apan nagdumili kini pagluwat og pamahayag. Nakontrolar ang sunog sulod sa 21 minutos o gisusi pa ang hinungdan sa kayo. So amo pa ning gitan-awang cause kay as alleged man gud niya ang iyang duda sa iyang electric fan pero amo pa nang under investigation gyapon siya. Gisusi pa usab sa BFP ang posibleng lapse sa tagduma sa naasoing pension house. Amo pang tanawon ron kung ang ilang kay dili man kani sa taas og requirement kay 2 floors raman ng iyang buildings niya gamay ra sa area. Ang amo lang concern ganina kay ang kaning second floor mo siya fully occupied. Full ang iyang occupation. Galing so far sa initial namo nga search gyud sa mga kwarto kay amo man gi-forcible entry ang ubang room nga sarado wala tay nakitaan pang kuan. Luan Merondina, Balitang Bisdak.